Maayong udto Sugbo og sa mga nagsunod ning among pagsibya. Huwebes karon, Setyembre 3, tuig 2015. Sa ngalan ni Jai Sandoval, ako si Mildred Galarpe ang maghatod kaninyo sa Sunstar Pilipinas. Gikumpirma sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA nga 20 ka mga Pilipino ang samaran sa sunog nga nahitabo sa workers compound sa usa ka oil company dito sa Saudi Arabia. Giingong kapin 200 ka mga tawo ang naangol sa maong insidente nga nahitabo niadtong Domingo sa compound sa Radium sa syudad sa Kubar. 11 ka mga tawo ang namatay samtang 219 ang giingong anaa sa delikadong kahimtang. Kapin usa ka gatos ka mga lumulupyo sa Upol, Misamis Oriental ang posibleng dili na makabalik pagtukod sa ilang mga panimalay human gideklarar ang nasunugang lugar nga no-build zone. 109 ka mga pamilya sa barangay Luyong Bunbun sa Upol, Misamis Oriental ang nawad-an sa ilang panimalay human kini nasunog ni adtong Martes sa gabii. Gideklara ni Mayor Maximo Sino sa Upol ang state of calamity sa maong lugar tungod sa kadaghanon sa mga pamilyang naapektuhan. Ang barangay Luyong Bunbun, usa ka coastal barangay ug ang nasunugang lugar na himutang kini sa Baybayon. Tungod niini ni mando si Mayor Seno nga dili na patukuran og balik ang maong lugar. Apan walay relocation site nga nakit-an ang gobyerno sa mga biktima sa sunog. Uwan man o init, kinahanglan magdala og payong o raincoat karong mga panahon ng mga higala. Adunay intertropical convergence zone ang namatikdan ang pag-asa nga makaapekto sa kasagarang parte sa nasod. Atong paminawon ang dugang detalye sa kahimtang sa panahon kang may makasaligan kasilagan sa Pag-asa Mactan. Mayong buntag, ang pinaka-latest weather forecast karong adlaw, intertropical convergence nakapekto sa Sabagatang Banog, Luzon, Visayas ug Mindanao. Tungod na ning sistema ang Metro Cebu ug ang Tibuok Visayas makasinati ang mapangadonon ngadto sa madag-o man ang kalangitan inubanan na ni ng panagsang pag-ulan, panugdog ug kilat. Hinay ngadto sa kasarangan na hangin ang moros gikan sa Bagatan ngadto sa Bagatan Silangan ug ang kadagatan malinawon ngadto sa kasarangan. Agwat ang temperatura din sa Metro Cebu gikan 25 hangtod 32 degrees Celsius ang adlaw masala pala 5:52 sa hapon. Ang pagtaob sa alauna na 59 sa hapon may sukod na 1.3 meters samtang ang paghunas sa alas 7:53 sa buntag na may sukod na 0.0 meter. Philippine Standard Time alas 11:55 gikan sa Pag-asa Visayas del Oeste may kasilagan maayong buntag. Miabot na sa size 150,000 ka pesos ang ganti alang sa impormasyon aron mailhan ang mipusil patay sa agilang si Pamana. Si Pamana nakit-ang patay sulod sa Mount Hamiguitan Range sa San Isidro, Davao Oriental ni adtong miaging buwan. Midugang sa ganti alang kang Pamana mao si Pastor Apollo Kibuloy sa Kingdom of Jesus Christ sa kandidad nga 50,000 pesos samtang ang Fraternal Order of Eagle mihatag usab og usa ka gatos ka libo ka pesos. Ang DNR Davao Region nagkanayon nga dako unta ang posibilidad nga mabuhi pa si Pamana kun didto pa sa tumoy sa Mount Hamiguitan Range gibuhian og dili didto sa fringes niini. Si Pamana nakit-ang patay sa mga biologists sa Philippine Eagle Foundation ni adtong Agosto 16 human wala na kini maglihok base sa transmitter nga naa sa lawas sa agila. Base sa necropsy report sa Philippine Eagle Foundation nga diha na sa advanced state of decomposition ang agila sa dihang nakit-an kini. Ang DNR nagkanayon nga angayng imbestigaron og tarong ang hitabo aron dili na kini mahitabo og balik sa ubang agila nga posibleng buhian sa Philippine Eagle Foundation sa umaabot. Sunstar Consultant ug editor midaog sa Palangka Awards ug Vic Soto ug Pauline Luna engaged na si Jad Conde sa iyang Showbiz Chika.
Sunstar Super Balita Consultant Lamberto Ceballos ug Sunstar Daily Editor Jan Waryap midaog sa ika-65 nga tuig sa Don Carlos Palanca Memorial Awards for Literature sa Short Stories sa Cebuano alang sa Regional Division. Nakasungkit sa First Prize Award si Ceballos alang sa iyang sugilanon nga tuba nga naghisgot kabahin sa gugma sa ginikanan. Samtang nasungkit ni Yap ang third prize alang sa iyang experimental nga sugilanon nga libuag usa ka hugon-hugon kabahin sa Tagulilong. Mao kini ang ikatulong kadaugan ni Ceballos. Nakuha niya ang second prize alang sa sugilagming nga tinggutom sa Nayawak sa 2013 ug first prize usab niadtong 2016 sa Ungo sa San Pilar. Si Yap nakaangkon sa iyang unang palangka niadtong 2000 alang sa Angso Hito nga milangkat sa second prize. Sa laing bahin giangkon ni Busing Vic Soto kagahapon nga engaged na sila ni Pauline Luna human sa kapin 3 ka tuig nga relasyon. Apan wa na nihatag si Vic og dugang detalye sa ilang engagement. Kay nung duman ang pamilya ni Vic hilabi na ang anak ni ining silang Oyog Danica dakong supak sa ilang relasyon. Gani niabot pa sa punto nga gihinganlan ni Oyo si Pauline nga naong og kwarta. Apan matud palagi the rest is history. Maayo na ang relasyon ni Pauline sa mga anak ug mga tawong adunay kagahapon ni Vic sama nilang Pia Guanyo ug Dina Bonivic. Silang Vic ug Pauline parehong host sa It Bulaga. Alang sa Showbiz Chika kini si Jad Conde. Alang sa ubang pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph o i-follow pod mi sa Twitter @sunstarshowbiz. Sumusunod ang ubang pang balita sa tibuok nasod. Your daily Ten high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Southmid 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit Southmid@sunstar.com.ph to get the latest updates. Southwestern University Cobras makigtigi sa UC Webmasters karong gabi sa CISAFE Season 2015. Si Leia Capuyan sa detalye. Suwayan sa defending champion Southwestern University Cobras ang pagkabot sa ikaduhang dapit sa team standing karong gabi sa ilang pakigsangka sa University of Cebu Webmasters sa CISAFE College Basketball Tournament. Naguna sa team standing karon ang University of San Carlos Warriors sa ilang 6-1 win-loss record. Nagsunod ang Cobras nga adunay 4-2, apan ang Webmasters nga nagkupot og 3-3 win-loss record musuway pagpugong sa Cobras. Suwayan usab sa pagbuak sa USC Baby Warriors o USJR Baby Jaguars ang ilang panagtabla sa CISAFE High School Basketball Tournament. Ang Baby Warriors ug Baby Jaguars parehong nagkupot og 4-2 win-loss record. Sugdan ang duwa sa high school karong alas 5:15 sa hapon ug sundan kini sa college sa alas 6:45 sa gabi sa Cebu Coliseum. Ang mga duwa sa CISAFE Basketball makita live sa cisafe.sunstar.com.ph/live. Leia Capuyan sa Balitang Sports. Maayong balita ug pwede ka pang mutaya. Walay hangkadaog sa Grand ug Mega Lotto nga bula kagabi. Bulahon unya ang 649 Super Lotto ug 642 Lotto. Ania ang balol sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas.
Musunod ang kapalaran gikan sa Sunstar Super Balita. Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang mga updates, bisitaha lang ang www.sunstar.com.ph. I-follow sabang among mga updates sa Twitter @SunstarOnline ug sa Facebook Sunstar Philippine News. Kini si Mildred Galarpel, kini ang Sunstar Pilipinas.